Magampo kita, o Diyos nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya justisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni motuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluloyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuloan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya mao'y naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikang kahayag sa kanasuran aron pagpabukas sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y kahayag ang kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo makahayag ug ang kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa batok kanako, bisan paniana musalig gayod ako. Ang Ginoo makahayag ug ang kaluwasan. Gituhoan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmaligon sa kasing-kasing
ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang kahayag ug ang kaluwasan. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Yukboan ta ang atong hari kay siya lamang ang nagpakitag kaluoy sa atong mga sala. Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kaninyo. Tinutlo gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw o Ginoo. Unom ka adlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo. Miadto si Jesus sa Bitanya diin nagpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya, ug si Marta mao'y nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan, uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot, nga mahal kaayo, nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus, ugo niya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot ug tulo ka gatos ka denaryo. Aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus mingon, pasagdi siya o gayaw siya gdi'i nga itagana kininiya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban. Apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin usa kadakong pundok sa mga Hudeyo, nakabalita nga si Jesus dito sa Bitanya. Busa nangadto sila dito. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagpuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudeyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Maayong buntag sa tanan. Ayon po takot, Monsenyor. Nindot kayo ang talan-awon nga gilarawan nato diya sa Ebanghelyo karon. Ning bisita si Jesus sa balay ni Lazarus, Maria o Marta. Mga magsuon ni sila nga taga Bitanya. Suod kaayo suod kaayo ni Jesus kining pamilya nga ugmato gani siya sa Bitanya, sagad adto gyud siya modayon sa ilang balay. Karon sa iyang pag adto giabi-abi sila or giabi-abi nila si Jesus. Nga gitugaan nata nga si Maria
mikuha og mahalon kaayo nga pahumot, niya kining gihugas sa tiil ni Jesus, yang gibubo sa tiil ni Jesus, niya gawas ana iya pagyud nga gipahiran sa iyahang buhok. Niya si Judas, kay dito man si Judas katong nagbunhi sa Ginoo, gisaway kini kining gihimo ni Maria, kausik ba anang pahumot? Mas maayo man kon gibaligya na unya ang halin ihatag sa mga kabos. Ang knowing na ibalugod si Jesus nga dili to tungod sa kaluoy niya sa kabos, paninteresado, no? Interesado sa kwarta kay kawatan man. Tuganan ta sa Ebanghelyo, naanad man siya o panghilabot, pangawkaw sa pundo, sa ilang pundo, kay siya may gahupot sa pundo. Anyway, giingnan siya ni Jesus, ang mga kabos, kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay nga uban kaninyo. Sa may buot ipasabot ni Jesus aning iyang gisulti sa iyang gipamulong, ang mga kabos kanunay nga ikauban ninyo, apan ako dili ako kanunay nga uban ninyo. Ang buot ipasabot ni Jesus aning iyang gisulti mao, na tinuod na na kanunay ang kabos, wala na niya ilalis. Apan ang gusto lang gyud nga itudlo ni Jesus aning hitaboa, mao nga ang pagkakristiyano dili lang para sa mga kabos. Ang pagkakristiyano usapod ka personal nga relasyon sa gugma sa Dios, personal nga pagpakig suod sa Ginoo. Ang usa ka tinuod nga Kristiyano anaay gugma sa Dios ug naay gugma sa iyang isig katawo. Ang usa ka maayong Kristiyano anaay panahon sa Dios ug anaay panahon sa iyang isig katawo. Madungog bitaw ko og nakadungog bitaw ko og mayngonato og komentaryo ba sa usa ka parokyano. Mingon siya, Monsignor, ang amo laging parish priest kay aktibo kaayo sa social action. Kanabang kalihukan ba sa pagtabang sa mga kabos? Nga, dili ra ginamo siya makit-an nga mag-ampo. Iblabihan niya kabisi sa mga buluhaton pagtabang sa mga kabos kunuhay. Panalimtan lagi niya ang iyahang obligasyon nga espirituhanon kanamo nga iyang mga parokyano. Dili na gud tungod sa iyang kabisi, dili na gud niya usahay mamisahan ang mga baryo. Tungod kay tuan na lang siya sa mga kalihukan, pagtabang sa mga kabos. Kung tinuod niya na, naatay na hibawaan ng mga pari, mga madre, mga religious, nga nailhan sa ilahang pagka-social worker, apandili mga tao sa pag-ampo.
No? Mas ilado sa ilahang pagka-social worker, but not as men and women of prayer. Maka pasubo, apan tinuod, tinuod sa akin. Okay man nga ma-involve ta sa mga panginahanglan, sa mga kabos, mga pobre, kay mauman na ang mission pod sa simbahan. Apan, kung hilabihan na po lamang kita ka-involve, or kung ang mga pari hilabihan na lamang po ka-involve sa mga kalihukan, sa pagtabang sa mga kabos, unya muabot na niya ng punto nga malimtan na niya ang iyahang katungdanan ngadto sa Ginoo, malimtan na niya ang pagpakigsuod sa Ginoo, dili na pod na husto, dili na pod na husto. So naghisgot ko sa unahan bahin namo, bahin sa mga pari, bahin sa mga madre. Mutana siguro mayon siguro kamuwa man milabot ana. Unsa man na nato? Diin man tang bahina bahin sa punto, no? Unsa man nato pag-apply niini? Saon sa man nga paagi nga na-apply kini sa inyohang kinabuhi. Ma-apply po ni sa inyohang. Maka dungog usahay ta, no, ka na bang mabot ng panahon nga tungod sa kalisod, tungod sa panginahanglan, sa pamilya, tungod sa kakabos, mahimong ato ang himuon kini nga rason ngano nga wala na tay panahon sa Ginoo, di ba? Mao man ato ang madunggan usahay. Mangimbitar gani ta sa pagsimba, mangimbitar mo sa inyong mga amigo, amiga, silingan, mga kumari ninyo sa pagsimba. Usahay madungog ninyong tubag, busy manggod ko mari, busy manggod ko pari. Lisod manggod ang panginabuhi. So wala'y panahon sa Ginoo tungod kay ang tanan panahon tuwa sa panginabuhi, aron mabuhi. Diyari tayo istorya sa Osaka kumari, ni David sa iyahang kumari, Mari, manimba ta. Isa nga, may balubyan na si Mari nga, isod kayo ang panginabuhi. Maninda pa ko, Mari, aron mabuhi. Kunya na ng simba-simba. Ningon ang iyahang kumari sa Mari, pagbantay biya, kay basin biya unya, ug sa imong tinguha nga mabuhi, na, mawala kanimo ang kinabuhi nga dayon. Gani niya? Sa atong paninguha nga mabuhi, basig mawala ka nato ang kinabuhi nga dayon. Amen. Mga igsoon, nining mga adlawa, kanus-a si Kristo nag-ampo og nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit sa iyang pasyon. Mangamuyo kita sa Ginoo uban sa pagpaubos o paghinulsol sa atong mga sala. Dunggon unta sa atong amahan o tubago niya ang atong mga pag-ampo, gumikan sa gugma alang sa iyang anak na si Jesu Kristo. Maingon kita, Ginoo, dungga kami.
Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Diyos, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo. Aron hatagan kita sa Diyos sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa masakiton ug nag-antos, aron hatagan sila sa Diyos sa kaisog ug kusog sa pagpakigambit sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Heso Kristo, magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O amahan, pagpaduol sa imong katawhan ug dungga ang among mga pag-ampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan nga dili namo ikasulti. Apanasayod ikaw niini ug nangayo kami nga imo kaming tabangan pinaagi sa pagpasakit ug kamatayon sa imong anak si Hesus Kristo nga mao'y Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Igsoon pagampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini mga sakripisyo gikan sa mga kamot aras patay sa pagpaya sa ngalan ug ala usab sa tukoslanan ug sa tibuok ng santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o Santos nga amahan, Diyos nga tunhay magkagagahom sa tanan, ang aigmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit,
og mahihimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi nining nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway og nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan og nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, gayod ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos, padalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kanakay kinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kinimao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios nun, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Horacio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluloyon o mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na o mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagpudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluloyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o huna-huna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad o panalipdi sila patok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan.
aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluloyon sa usag-usa, magpalingkawas unta ka namo sa kalisdanan karon o magdala ka namo sa pagkakabig o kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubo sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangog kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman, o mahimayaon o bulahan nga birhi. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan o naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ko ng Diyos, dahil ko na yung santos nga ngalan, dahil ko sa Jesucristo matuod nga Diyos o matuod nga tao, dahil ko ng ngalan ni Jesus, dahil ko na yung mahal o yamot nga kasing-kasing, dahil ko na yung bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigo nang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit.
Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o ginahan. Daigo niyang putli o yamot nga esposo nga si Señor San Jose. Daigo ng Diyos diya siyang mga anghel o mga santos. Thank you.